Depende sa pagkasada ka man. Kining Katoliko nga gitukod ni Kristo, Romano Katoliko man, di ba? Oo. Di man pud mabasa sa Biblia. Nga kining Romano Katoliko mo ni akong iglesia. Nga pulong ni Kristo. Sa litra po litra gyud sa Biblia, kanang Roman Catholic Church founded by Christ. Implicit gyud dili explicit mabasa sa Biblia. Pero sa International Encyclopedia Volume 15 page 520, the Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Makita dito niya, Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. The Catholic Church has divine society founded by Jesus Christ. Nya imo na taganan nga Amati 16:18 verse 18 nga, so I tell you Peter, upon this rock I will build my church. So si Kristo tukod ko sa iglesia. Yung sa mga iglesia, buhat no ibig no, Ecclesia Catholic sa Griego. So naas Biblia masabot gyud nga naas bersikulo. Pero kung ingon ka one word sa bersikulo, ito yung Roman Catholic so di ka kabasa na. Nara sa mga standard nga referensya. Pero kung namakak mo ng encyclopedia Brad Romas, debatidor sa Islam, makihawon taning International Encyclopedia nga ipamatuod mga Roman Catholic Church tinuko ni Kristo. Ang pagsulat God, matungod og pagsulat, matag writer na amang di kalayaan. Ade. Kay kung ang nagsulat og mga binotbot ikulong, portindighanang makulong. Daghang makulong. Mo kay Ninoy gani kay siya nagpatay, o Marcos ba siya o unsa man siya dictatorial o lahi magkuan. Mo ba? Mo lahi pero sa pagsabot. Ang ako lang idini kuan nga kung si Kristo God mo'y nagtukod sa Romano Katoliko, ang mga tulumanon karon nga naa sa Katoliko sa sulod sa simbahan sa Katoliko, especially sa Catechism nga nasa Romano Katoliko. Oh. Wala man ni napamulong ni Kristo. Example, wala matukma, ha? Athanasius example, Athanasius Creed. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, was conceived by the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, died, and he was buried. Katoliko ka sa gikan? Dili, ako lang nang gimurayas, kaya akong giandam para nimo. He descended into hell, and he ascended into heaven after 3 days. From thence, he shall come to judge the living and the dead. Kuan man na, Athanasius Creed man na. Dili man na, kana niya, maumanay uyok, maumanay essence sa Catholicism. Nya dili man kang Kristo. Apostles' Creed ba? The Apostles' Creed. Mao man ay essence sa Catholicism. Nya dili man na pulong ni Kristo. Na sa kuan, ginaguna pa sa Athanasius sa century nga. Dugay naman to. Aga magsugod na pa si Jesus Christ kay 33 AD gud. 325 AD ang Athanasius Creed. Niya sa 33 AD mo si Jesus Christ. Diin man na mabasa nga gipamulong na ni Kristo. Maning naog siya sa impierno. Human sa tulo ka adlaw. Maning adto siya sa langit. Sa 1 Pedro 3:18. Si Kristo. Ang iyang the second divine person kuan ni adto sa espirituhanong nabilanggo og nagwali. Sa to ba descended into hell. Hell pero kanang hell. Usa man ang hell, impierno dili. Kanang kayo magipasabot ana niya kanang masabot na to nga ang impierno matawag sa hell. Pero kanang mabasa na nga malikay ka sa impierno, but masabot kanang kuan ba kanang dili ka ma-impierno, may pasabot ana. Kanang giingon gud nga dili man dito giingon nga malikay sa impierno si Kristo. He descended into hell. Ning naog siya ngadto sa impierno. And after 3 days, he ascended into heaven. O man ang Athanasius Creed. Sa ato pa, nakaadto gid si Kristo og impierno. Ang impierno ra ba wala mo pud siguro impierno bugnaw? Init man siguro? Ang simbahan kanang hell is a eternal misery. Ang Dios immaterial being man, espiritu, di mo siya maunsa og init og kayo ana kay God is everywhere man. Kay ang Islam nakasugat ko sa una ang Dios di man tanang wa man sa tanang dapit. Di ba? God is not everywhere sa inyo. Ang ako nang isa-isa ngano ang sa kuan ngano nga dili everywhere. Mo na yung stand. Kadungog ko ni itong debatidor sa Islam. Kaya ang Diyos everywhere. Maskin sa ilalom sa akong ilong na ay Diyos. Sa CR mga CR. CR na ay Diyos. Nasa ligid, maligsan ng Diyos. Maligsan ng Diyos. Pero kamusta ng lugar? Ito, tino. Dito sa nagsabong sa Bungiro.
mga Kristo. Sugarol, mga Katoliko, yung mga Kristo din nga nagkuhan sa Bulangan. Bulangan. Tuwa po dito ang Diyos dito, tuwa po dito. Nga tuwa dito sa mga prostitution houses, Oo. tuwa po ang Diyos. Bar. So dili ni mo tuo nga ang Diyos tuwa sa tanang lugar. Among gituhoan kaming mga Muslim, unsa ang tuwa sa tanang lugar, ang iyang sifa. Ang sifa, ang ipasabot, ang iyang kaalam. Ang iyang pananaw, ang iyang kaalam, ang iyang pangdungog, tuwa sa tanang lugar. Pero kung diin siya, tuwa sa iyang trono. Karon mo tanong ko nimo, matod ba nimo nga kalayan sa RCC gitulo ang Dios sa tanang dapit. Bisag naa sa tanang dapit, dili maapektaran sa CR sa ligid kay immaterial being man. So di mo unsa, nabay gamanan nga unsa. Nya sa inyo ha, ang iyang kaalam to dito mo na sa tanang lugar inyo ha. Si Allah na sabot mo. Ang iyang sifa. Ang Siya iyang- sifa. Yung ibig sabihin yung attributes niya. Ah, Nangitan karon, ikaw si Efren, ikaw isang Yes, amahan. Amahan. no. Maski hindi ka dere, amahan ka gihapon sa imong mga anak. Hmm. Ikaw usa ba ka debatidor? Mao na imong sifa. Maski din ka moadto, usa ka debatidor. Pero din man si Efren, unsa ano? Di sa DYSR. Karon asam ba sa Quran na? Ah. Brad, Na ang kanang nga si Allah na diha pero tuwa siya dito ang iyang kuan. Ang attribute ba? Attribute of God. ang Allah laysa kamithli shay. Ang Allah wala niya kay sama kaniya. Kaming mga Muslim, Mm. nagatuo kami nga si Allah wala sa tanang lugar. Kung tuagod siya sa tanang lugar, mingon kag immaterial. Oh. Ang God is immaterial. Uyon ka. Ha? Uyon ka immaterial siya. Di mahikap di makita ba? Dili pag kumo tuo immaterial nga dili mahikap. Kay daghan ba yung kurente ba ya? Immaterial na pero makurentihan kag na yan. Kaning mga sound waves karon, mga radio wave, naaman na. Pero dili na makita. Pero doon tell mga immaterial na. Mga radio wave karon mga sound wave na karon millions of sound waves sambat na magsalita. Kung imuha ng imong pud immaterial na, hulog ko nag-Diyos sila. Adi sa ato ipon. So, Absolute invisible ang Dios. So- Uyon ka. Dili makita. Hingbit nga dili makita. So ang imuhang gipanawalo nga ang Dios ay immaterial, dili nako madawat. Kay daghan man po mga butang na Asa to ba material eh siya? Si Allah material. Dili po nako madawat ng Kahit- material. Nya, Ngano unsa nga? may ang kahimtang Ah, ana? so mao lagi na nga madawat lang ni nga Allah is existing, pero wala niya gisulti, dili ni madawat. Wa man niya gisulti nga immaterial ko. Ah, bitaw. Wala po niya Banay ko gisulti siya. nga material ko. Karon sa surah 3:2 gisultim na sa Quran. Hmm. Si Allah eternal. Hmm. Sa to ba way sinudan way katapusan. Sa Surah 3:2, surah 3:2 ta? Surah 3:2. eternal na apot sa ako Oh. naapot. Nya ang gada father sa Biblia balang kasulatan Salmo 91:2. Oh. Eternal man. Uyon ka nga usar na sila. Brad. Mo uyon ko kay ang pagsabot ng Oh. eternal as-samad man sa Arabic, as-samad, Asamad as-samad eternal eternal. isa sa mga pangalan ni Allah. Isa sa iyang mga pangalan. So mo balik buta nga mingon ka ang Dios kay immaterial siya. In what sense nga immaterial? Mingon pug material, in what sense nga material? Pero si Kristo, balik ta si Kristo, nganing naog sa impyerno, material siya. Nga namang material si Kristo? Pagkamatay niya, nabuhay siya, wala pa siya niingon siya nga, Thomas, dili ka matuot, hikapa ko, ako na ay bukog, na ay unod. Ang espiritu, walay buto, walay unod, ako apan ana ako. Sa ato pa si Kristo, gikan siyang paggamanhaw, na asay bukog na yung unod. Sa ato pa material. Kung naibukog na yung unod ka, material ka. Gitaw sa glorified body Ha? si Kristo. Igas pagkabanhaw ba? Ibutang na to glorified body. Kaya Pero, sa tali 12 apostol sa sirado nga lawak, ikalit sa tungha dito, ang kalinaw anak ninyo. Nya sirado ko to, ang lusot na siya. ang dili po ta maingon nga sarado mulusot nga Dios na siya kaya nakawatan ba makalusot ba yung kawatan mas sarado tanan Ang iniga. daghan ba yung kawatan na musod si usan mo glak mo sulod ayaw ina nga kung makasulod si Kristo anad sa tanang lugar dito sa ilang gatuan so siya kung niadto siya nakita niya og kalit niya ingon na to siya nga nintungha nga wala nakita ay daghan ba yung mga tawo nga mutungha lag kalit nga Pero interesting ko si Mingo si Allah kining wala sa tanang lugar. Sa to ba imong Dios nga sa Islam with your respect,
limit lang iyang pagalabing gamahanan niya. Kay ang Roman Catholic Church nga giilang nga Dios kay si God the Father why si Bulits Jesus Christ usarma iyang divine nature ana. Kuan man, God is everywhere. Naaman sa tanang David. Jeremias 23:24. God is everywhere. God is everywhere. Oh, siya makahatag ba ka nga si Allah God is everywhere po? Kami mga Muslim, dili lagi gud mi ingog everywhere. Kay kung everywhere, kung ang interpretasyon na, literal na or figure of speech. Kaya imong iliteral na nga kuan, di gid mo tuwa na. Pag miingon na po kag figure of speech, depende sa understanding sa tao. Pero kung miingon nga ang Allah naa sa tanang lugar, mo lagi ito. Kaya kung para sa silang lugar, kung sa may tuwa sa tanang lugar, iyahang pagdungog. Iyahang pananaw, ha? Ang iyahang gahom tuwa sa tanang lugar. Pero siyang po galingon, tuwa sa siya po. No? So ang imong yung ang gahom pananaw Mm. naa sa tanang lugar mo ni si Mas hindi ka Allah. magbago. Karon kinsam tong naa sa tanang lugar nga gahom. Wala Si Allah to. ang iyang gahom. Ni Allah. Gahom ni Allah. Sa to ba everywhere po gid sila eh. Dili. Everywhere sa kay. Lahi mong gudo. Ingon Ay ako nga. gahom ana. Ang si Efren karon, di batidor. Si Efren di ay everywhere. Kay si Efren di batidor bay na dito sa Cebu. Ilahi. Di batidor, ito example lang. Example sige sige. Example lang. Si Efren di batidor sa Cebu. Di batidor siya sa Gihulngan, di batidor sa Dumaguete. Tanhay. So sa Tanhay. So si Efren everywhere. Sayo. Oh. Ngano man di among kakaron, wala man ka sa Tanhay. Wala dili ka everywhere. So ang imuhang sifa, ang buging sifa, katong imuhang attributes, tuwa sa tanang lugar, tuwa dito sa mga lugar ng nasulti. Pero ikaw, di ka dire. Ang Allah, naa siya sa ihang trono. Wala siya sa tanang lugar. Kaya nga naman, sa itong ilong din na dahil Diyos din na, sa itong sapatos, dahil itong Diyos, natamaka na ito ang Diyos. Ambot masabot ay nasi ang trono si Allah. O niya katong mga propeta mo to yung to dito gi pakaila gi pa missionary. Mga propeta, So gigamit ang iyang attribute to sa mga instrumento. Mo na pasabot na. Lahi pa na. Lahi po na. Ang mga propeta, naapot sila kagahom, nga gikan kang Allah. Oh. Pero dili nagpasabot nga ang gahom ng Allah to agad sa mga propeta. Kay pwede man ang gahom sa Allah ipadala siya sa anghel. Pwede po niya ipadala sa hangin ang iyang gahom. So dili lang sa mga propeta. Kanang anghel ang inyong gituhuan sa Muslim. Kaya ang anghel espiritu man na. Ya, para ninyo nanay pa kong anghel kay nya espiritu asa may tao ng pako. Nay pa ko yung anghel wa. Timay na Interpretation. pangutana. Ha? Manay pangutana. No, dito Manay pangutana. pangutana. Kasi si Anghel Gabriel, Oh, kana. naasay pako. I'm not mistaken ang iyang pako, the number of, I think, 5,000 or 50,000 wings. Ang nakalimot ko, 5,000 or 50,000 wings si Anghel Gabriel. Wings, ato pa, pako. Oh. At ang mga anghel, pwede makapormang tao, pwede makaporma siyang na naasay pako. O, ang mga anghel. Ang mga anghel sa Islam, gihimo sila gikan sa kahayag, light. Ang tao gikan sa yuta, ang anghel gikan sa kahayag, ang mga dili ingon nato gihimo sila gikan sa kalayo. So, ang pagsabot sa mga anghel sa Muslim o Kristiyano lahi, Oh. kay sa mga Kristiyano, ang mga anghel makasala man. Ha? Makig-away pag gani sa Dios ang anghel, no? Tanaw sa Wrong interpretation na. si Lucifer. Dahil kinsa man na si Lucifer, di ba anghel man na, kinsa nang nakapigira dito sa langit. Nganing naog ang Diyos dire, niya gigira si Lucifer, kinsa man na, di ba anghel na, Kaya si Lucifer, 2 Corinto 11:13-14. Even Satan can disguise what? Himself to look like an angel of light. Oh, napaka-anghela na siya. Pero dili genuine anghel ko siya. naday fake na angel. Kaya di man sa genuine, na fake na angel. Amo nang Yesawa, mga anghel. Ha? Imo na piki na. Oh, dili si Yes Ginoo. Tinuod na. Daghan pa sa budbon sa Usa man to baybayin. giingon nga mga anghel nga fallen angels, nga giingon sa Biblia nga fallen angels. Usa man to? Amo na mga nasa kangit-ngit. Kay sa Yes Ginoo namas kahayag. Kinsa may gahimo day atong mga fallen angels? Di ba ang Dios may gahimo ato? Ang daotang mga anghel wa mo karirang nasa Hebreo 1:7-14 himo sa Dios ang Ang mga mga anghel. dautan nga mga anghel wala himoa. Ang sa akong pagsabot, ang wala himoa ang Dios lang. Uncreated is only God. Pag sinabi mong uncreated ang angels, there are creature the same Di, as God. gihimo lang yung anghel. Pero kada sila nga gihimo niya. Kanang mga mo- dautan ba?
Kanang mga dautan, mo lagi isa dautan sa ngit-ngit dai, iya sewa. Ang pangutan na lagi, kana lagi mga dautan nga mga anghel, iya sayawa, kinsa may gamugna nila. Gahimo nila. Ha? Sila ra nga nakuan sa kining kuan. Ha? Side sa nagpakaanghilan sa dili gid genuine. Di genuine. Sa ato pa, na aday fake na anghel. Kadi man genuine. Oh, dili genuine kana mga kuan kasama na ng kuan nga si Michael Arcangel, uban pa. Amo na mga Ano na to na anghela na. genuine na siya. Pero nagpakaanghel ka, Siguro, masulti nimo nga, nay matarong nga anghel, nay dautan nga anghel. tama kangit lang may dautan, Pero kangit. ang pangutana, nagpabilin nga pangutana, kung kini mga dautan nga mga anghel, ang maayo nga anghel, ang Diyos may gahimo. Ang matarong nga anghel, hinimo magid sila. Oh, So ang mga dautan nga mga anghel, mga hinimo pod na. Kinsa may gahimo nila. ang master nila si Satanas, ano Sa to pa si 84. Sanas ang naghimo sa mga anghel. Oo. Nga dautan. Dautan. Ha? Okay, nagusto dautan ang Ginoo, maayom ng Ginoo determined 24. Ang Dios maayo. Hindi mo po na nato mabasa nga ang mga anghel nga dautan, Satanas ang naghimo. Sentido ko muna nga kay ang dautan, iyam na si Ginoo, iyam na si kaaway sa Ginoo ang dautan. Kaaway sa Dios. Sa to pa, nakikaway magubat sa dito sa Kiris Langit, matulpon mo kanina. Mo to ang si Lucifer ban mga kuan, hulog siya diri sa yuta Lucas 10:18 sama sa kilat. Karang wa ni dautan ito hagbara gihulog. Ang among pagsabot sa Islam, ang dautan og maayo siya lang naghimo. Sa among dautan og Sa to maayo, pa day ang dautan gibuhat ni Allah. isa-isa lang para masabtan nimo. Gid. Kasi ang dautan mao gitawag kini tao, ang dautan na tao napoy matarong ang tao, unya kini gitawag og jin, napoy dautan napoy matarong. Okay. Pero gitagaan ni sila og free will. Gitagaan ni sila og free will. Ang tao gitagaan og free will, mohimo ka paraiso, mosupa ka impierno, mao pod ang gitawag og mga jin. Gitagaan sila og free will. Originally, kasi karon isang tao ako. Okay, mamatay kog tao, rapist ko, unsa pagkadautan, dili tamad dinay nga naghimo na ako ang Dios. Ha? Pero gitagaan ko niya kagawasan. Kag miingon gud ka ang naghimo sa mga dautan, ang Satanas, so duha naniwala ka sa two power. So duha day ang powerful sa imuha. Powerful sa kangit-ngit o powerful sa kahayag. Powerful sa kadautan, powerful. Dili pwede nahimong duha ang Dios. Isa lang ang Dios. Wa man gi-recognize sa ang Satanas Dios na siya. Di, kay pag ingon Usa ra may nga kay Diyos miingon nga ko, labing gamhanan. ang naghimo sa dautan si Satanas. Kalayo ba ya? Wa ba maayong kalayo? Impierno dautan din ang sila mismo nga dautan, sila mo yung mangutana ko nimo sige. Mr. Efren. Ang impierno maayo dili. ang impierno. Oo. Hell is a eternal misery. Eternal misery na siya. Nga wa na So matod pa nimo ang Dios dili mohimo og kadaot. wa na himo ang impierno wa na himo sa Dios. Ha? Wala. Ang impierno wala himo sa Wala. Dios. Ang tao nakasalak mortal naa ni ang impierno. Siya raga impierno siya gulingon. Sige, dugang ko na hoy mga Katoliko. Mo na. Ang impierno di ay dili naghihimo sa Dios. Ato ni konsel mga Katoliko. Wala Wala problema. nila. Reverend Father Lucas Sinok na ibawa na nga Ang impierno wala na himo sa Dios wala himo kay sa Diyos. positive gunang Ginoo niya. Mo buhat siya og mga negative nga muna maka sa daot sa tao. mga Muslim dili ingon ana pero mao man ay iyang pagtulunan og sa bulaanon pa magbuot mo buyaho. Di biblical gina kanang nagbu na nimo ang salang mortal nagbuhat kapatay ka na abortion, rape uban bang dagog sa naa ning impierno. Ha? Naa ning impierno. Mao lagi na nga sa sinugdan gayud ang tao si kain dahil ang man si kain kisa na ginaghimo sa kay kain. Ang Diyos man mao pod si Satanas. Pero kato yung gihimo ang pagpatay tao, dili to yes Ginoo, iya tong personal. Correct. So siya na ning impierno kay gitagaam ta kagawasan sa Ginoo. Gitagaan lagi kagawasan. So kung naidautan dili na to ingnon. Dili iya sa Dios, abi lang ma-misinterpret mo ko nga kung ibuhat na sa Ginoo. Oh. Sa to ba nagbuhat ig lutan ng Dios? Mo interpretation so ba? Nagigihimo ano man ang kamatayon maayo dili. Kiskisa man nagbuot og kamatayon. Death is victory na asad 1 Corinto 15:57. Ay,
Pablo lagi po. Di ka doon yung resulti na. Pablo man dayon. Kahigon ng Pablo. Ano ka naniwala Di ni mo Pablo? ka madawat sa Pablo. Saan mo na siya problema mo? Mingon kang kamatay, ang tanag himo sa Diyos maayo. Kanang kamatayon, maayo ba na? Kanang kanser, maayo ba na? Humanly speaking, dili maayo kay tao man ta kay siya nakanindot ang Kanang kalibutan bagyo, buhay pa ta. kanang linog, maayo ba na? Gitugot tas Ginoo. Linog. Muna, Wa na gibuhat kay Ginoo gitugot na sa na Jeremias 29:17 di kami suribi. mga Muslim, sa among pagtulunan, ang tanang butang na mahitabog sa kalibutan, gikan niya. Matarong man o dautan. Sa to pa, gikan ni Allah. Gikan ni Allah. Asa mabasa sa Quran nga ang dautan ug mayo gikan ni Allah. Ang tanang mga butang, Di ang dautan ug mayo gikan niya. klabo na. Magka hiusa ka ang dautan ug mayo kay ang kangit-ngit og kahig di mo na magausa 2 Korinto 6:14-17. Problema lagi nato, kada discussion nato. San Pablo ko, no? Ahon ko din yung Pablo. Mo, lagi. Ang imong Diyos si Mas Pablo. No? Rahater ni Pablo. Instrumento mo na sa Pablo ni sulugoon na ni Jesus Christ. Ingon good nga, God is creator of all things. Ha? Awap na problema na. So, mga na pa kakisay, nga, created of all things. Pag sinabi mo all things, puti og itong kauban dito. Maayo og dautan kauban dito, all things good pangyayari. Pero imong i-deny nga dautan man good na way labot ang Dios. Ang tanang butang kung walay labot ang Dios, di mahitabo. So pusil, gusto ka mo pusil. Sa amin, di man buto. Pagbuto si Dios mo ni buto. Pero kung ni buto, nabuak yung ulo, pagbuto. Usa sa example si Job. Oh. Si Job, grabe sakit niya. Oh. Nagdagam sa sa Biblia Job. Oh. Kinsa man to gikan? Unya, ang yawa ningos Ginoo nga ako ni pati yung Job. So ayaw lang. Tintala lang. So ang ibig sabihin, will permission of God is not a will of God. Dili kabubuton sa Dios kung nagitugot sa Ginoo. So lahi ng kabubuton nga buhatan na kung nagitugot lang. Gitugot. Oh. Di kay lahi man ng will kabubuton. Ang Gitugot gitugot lang. sa amo sa gitugot ug iyang gihimo dili pareho. Dili pareho. Parang itatong mga rape ka, naka-rape ka, gitugutan niya. Yung gitugutan kanya nga maka-rape, gitugutan ka. Pero kung miingon ta nga dautan wa say labot, kana diyang kamatayon, mamatay ang tao, hilak manggayat ng parente kay matay gud. Tingula nya kanang kamatayon na. Gibasol kinsa basulon nila Satanas. Dito Satanas, mo yung gikuha akong anak, Satanas ka. Di man. Ang tanang mahilak na yung mga Diyos ko. Anong gikuha ni mo ang akong anak? Di tigiya sa kinabuhi sa tao. Mo lagi na. Mo ang Dios. Ang kamatayon. Determined and determined. Sa side sa Islam, Ah, ang tagiya sa kinabuhi sa membro ninyo sa mga Muslim. Si alam mo yung tagiya sa kinabuhi? siyempre. Ha? Ang tanang naghimo sa kinabuhi, siyang ano. Ano? Oh. Tanang naghimo sa kinabuhi, maskin tungaw, alimatok, di kan sa Allah. Oo. Oh. Pero nanay nalangit niyo, Ha? membro sa Muslim. Sa mga nalangit Oh, na impyerno, sa na. Oh. Muslim, Naman, nangamatay kadugay na, 600 din Si Kuan. katuig. sa ang mga syahid, sa mga tawag syahid, di ko mutuin Sino siya? kanang namatay sa paglaban sa iyang relihiyon. Oh. Syahid to siya sa Mama paraiso. na, gitawag na sa Roman Catholic Church o ang martir ba? Hmm. To Magdipinsa. sa among pagtulunan, to sila sa paraiso. Langit. Oo. Tinood na nga premihan ng mga wapa kayo ditong babae. O, Sira? pero kung tagaan si Binti to, alkansi ka kaayo, kay ikaw usara mo na. Yan, sa akong pag sexual intercourse ito nga, immaterial being na espiritu, no, igamatay sa nao, sumala sa Biblia, tubit ko sa Trisol, Ecclesiastes 2:7 nga, musiparit ang kalag. Nya, sa inyong Quran, naabad yan, ikamatay sa membro sa Muslim, musiparit mong kalag. Yung sa pag sexual intercourse, taga-chicks ito sa, sirak ito sa langit. May nga pangutana. Oh, lindot ginawa eh. Okay. Una, ang espiritu, ang mga jin, espiritu. Jin ba? Inkanto, espiritu. Oh. Gihimo sila sa Diyos. Maaari ng mga anak nila, napoy magbuntis ng inkanto. Ade? Maski is Kristiyano. Mapagbuntisan na nito inkanto. Ha? Pero mungutan naman tanga. Yo, Sa Kristiyano, di ba? Nga, nakigugma, nakagusto ang sa kainkanto. salidar na siya. Oh, pero sa Islam, ang kung kagbubuton sa Dios, wala imposible sa iya kay mahimo gud niya kung gusto niya. Ang tao sa among pagsabot kami mga Muslim, kung moadto ni sa paraiso, dili ni espiritu. Unsa man day? Unod ni og espiritu moadto sa langit.
Sa to pa, ang kamatayon ni dili di pa nagbulag, lawas o galag. Ha? Ang kamatayon sa membro sa Muslim. Ang tamatayan na mo ang panagbulag kanang aktual ka nga namatay pero pag ilubong ka mo balik imong kalag dito na ka sa lubnganan ibalik ang kalag. Unya, madto sa langit. Ha? Ito, madi ang soul na. Dili. Sa adlaw sa paghukom. Sa to pa di, ang membro sa Muslim, no, wapay ho judgment. Wala pay judgment. Pareha di mo sa mga laing reliyon, sa Badista, Born Again, Iglesia ni Cristo, Wala di pag Baptist, uban pa. Wala po may judgment eh. Maski si Jesu Kristo tanawan nimo sa Marcos 31:32 yung si Jesus Cristo sa adlaw sa paghukom balik siya. Nya wala pa masinibalik. Wala pay paghukom. Sa general judgment, wala pa si Kristo mo. Balik, pero naigitawag og individual judgment. Kaya nung San Pablo na bugaro ni. Sa Pablo man Pablo sa Pablo. San Pablo na sana. Problema lagi sa mga Kristiyano. San Pablo. Ang Diyos sinoon si Pablo eh. Panagsara makot si Pedro. Bawa lagi. Nama. Ni Pablo. 14 by liters way Paul, daghang isinuwat. 14 liters way Paul. Hebreo 9:27. Sir. Wala oras. Kaya chance siya. Salamat tayo. Ay na lang kung kagay-gay ka. Ako kung sa next time na ni Roy. Oo. Si Dosa na mo Brad mo. Oo. Oras. Salamat tayo. Mga discussion. Brad. Ang ako ning ang ako gi ko lang namo di ang pagka dili pareho og ang pagkapareho.